our YouTube channel. So, padung namin doon. We're on the way to... We're on the way to the Johanna's farm. Kaya mag-camping ni. Kaya gina-invite man. Ay, Sana all. thank you so much. Sponsor. Sanang sponsor. Usa ni dire. Sana sa Based on tayo yung guys. kay gilahang agyanan kay kuan. What? Provided jud si Zao pero bitang di ta malakukan, bitang jud lang Yes, graba. ano ba siya? Na Kuan pay kaya. Layo-layo pa kami. Layo-layo pa kami. Kasi manager? Sponsored by Johanna's Farm. Thank you so much. So magkita-kita tayo guys kung abot kami dito sa entrance nila. Bye-bye. One eternity later. So guys, welcome back. So na namin din abot namin gitaon sa kuan entrance. Ma'am. Hi. Nalo din sa entrance sa Johanna's Farm. So murag kuan gyud ang adlaw guys. Kanang medyo kuan gyud kay kanang nag-uwan lagi. Pero ni mo nang mahinon siya. Asa mo tumagpuan ang ay. eto ba Tara! ngit lang. Oy, sayang naman. Okay. Sige mo, balik kami niya guys. Magkuhan sa mig-asa na may ani. Ipatunong na ani. Hi kuya, sa among vlog kuya. Hello. Are, dito. Asin ka uy. Hindi, kamoy ko. Ano ka mo dapat kabot. Kita-kita lang talaga Naguwan. Lagi kuya, pero basig din na din imuwan ron gabi. Ato nang tali pidupit. Ato man dito. Kanang di makuhanan sa tubig. Yes. So guys, nag-ready na sila sa stage para sa katong banda. Mag-reggae. Excited ako mo kuan sa banda o kuan. Unsay mo jam-jam. A few inches later. Ito na rin. Mukha sa uwan ba? Pwede mo ba? May payag ito dito? Mabalhin? Ito mo. Ilak ka, tahay. Itang lak. Imong gibit-bit. Ha? Naunsan? Hala, uma pa mo naman. Try. Oh, kay karon mo ba? Ikaw ba i-split yan? Managaran eh. Salamat.
Ang sakuan. Ang atok. Ang atok. Ang atok. Ikaw sa mata, okay na lang ito din ba? Murag, hindi na din madas ng pamati. Dari ka. Nabasa lagi na ito. Ito pa nga nang ganun. Nasa ano. One eternity later. Hello guys! Welcome back sa mga mag-setup sa among tent. Padara. Ay, Dari kita mo po. nagkuhan. Sana all. Hi guys. Ay, gwapa kayo si Mansur. Paano masabi? Thank you so much. Kaya ka nang, yun o. Medyo ko na dapat ang Tambok ko na lang. Tambok lagi deh. Basta white man ang gusto ka. Sana wala nambok sa kamera. Iubok ko. Uy! Sorry sa tazari mga mansa. Ano dali ko ba? Ito sa band ba? Sa band. Dali ba? Video mi ba ka band dali? Hari dedere ang kuanan sa kanang mag-reggae. Ang band. Ang sa tingan sa kan is Laraga. Is Laraga man. Is Laraga. Tagatag laki na. Oh, nagdara. Mga guys, nag-set up pa sila. Excited mi mo maminaw sa mga reggae. Sana all. Bili-bili. Ano yung view dere guys? Nindot yung view dere. Ginagawa mo. Mura magsatabon. La Philippines. Dali dayon. Magkabugera. Sige, go. Ato yung video. Magkabugera ko na siya. Tihang kuan. Asa, wait sa guys ha. Atong balik kami niya. Say you light. A few inches later. Hello, mga mazu. Balik mo. Huwag po mga naw nga. Ito guys, nagkuan na mi dari. Nagpahiluna na mi dari sa Soldier Tent. Kaya mo ang panahon, wani o yun. Wani o yun. Wani o yun kanato. Charot. Excited mi maminaw sa katuguan Gani. guys. Atong Pwede ba mo request? hindi wow. Mag-reggae man sila. So kasagaran na mga kuan. Nasa manager dire. Musul sa tutak ka magamasa sa thesis career labong pa Masud sa misa kuan guys ha. Tan. Ha? A few moments later. Hi mga Mads, update sa Johanna's Farm. So mao na ni ron ang current setup Siga na sa guys. ang kuan stage. Ring light. Sana all. Siga na. Sana all na ring light. Na, Siga na. nindot na kayo dre guys. Picture ko kay labong kay Update na tao. sad mi onya inig kanang magsugod na ang kuan tugtugan dire tugtugan. Charot. Wag na yun. ay, doon na. So guys, arami sa entrance. Sorry, naglaro-laro yun. Sila yun ang mga spot. Uy, kay gabi. Hindi ba klaro? Nag-wing light. Mad. Hi. Ito na maklaro po ba? Viva vai Zaira. Sa
over West Virginia. Ridge Mountain, shining through the river. It's over than the tree, younger than the mountain. Come on, everyone. Don't push aside, and I promise that I'll give you all my love. I got nothing to hide. Nothing to hide. I got nothing to nothing to hide. Bridge? Very nice kayong lugar. Nice kayong lugar. Kung sa i-expect pa sa among nakita sa video ni Sir Atoy, maogi pod ang among nakita dito. Nice kayo kay kanang mapay ba po ni ninjo nung birthday di po sa among banda karong buwana. So Happy birthday! So usa ni sa among celebration kani dire. Salamat gyud is Ginoy nga buti ko sa tuoy. So 1 year anniversary na mo karon nga month. So of course guys, this band nakuha na ni siya, natukod na ni siya, dugay na, pero nabalik na reunion na siya pag pandemic gid mismo. Yes. So, okay. Pero kami magpasalamat sa pandemic ha. Okay, padayon ta. Karga. Okay. So, pwede na ta magpaduol gamay. Yeah guys, observe cleanliness. Observe cleanliness. Kita naman ako si Kirino ganyan. Bilang ko mag-tell. Okay. Okay guys, if naamoy mga request ha, as long as makaya lang or makaya ninyo kantahon, wag yung problema. Jam-jam, ragod at dirigod ha. Isuot lang na siya papel, isuot sa bursa. Ayaw, sa papel. Hindi makantay. Okay. Cause all I ever had, redemption's Hello guys. Thank you. Thank you, ma'am. Sir. Thank you, ma'am. Thank you. So guys, Tara mag-iwag. So guys, mo na ang kuha nilang food diri, barbecue. Nga na siya at Sara. Ikuan na. Ikaw nang tulo ita po di picture. Mo na ilahang gi-provide nga food diri. Thank you so much kaayo Johanna's Farm for inviting us diri. sa tanang mga So, nilog kinikaon diri kinay banda sa kuan ba loy. Ay, nilog yung music. discourage mo babalik. Mga on sa migan. So thank you for 2,000 years later. Ito ka na niya. One eternity later. Nayabag nas manager sayo sa kabuntagon niya. Mads, unsa ika-isulti nimo ato nayabag nimo ni atong manager. I think she is a very What? overdue to sleep. Hindi, wow. Or kuwang lang gustog. A few inches later. Hello mga guys, good morning. So,
manguli na mayroong tagtaod kay kuan na udto na. Na si manager rin si Madam Jose. So magkuan din mi magpasalamat din mi sa Johannes Farm sa pag-invite na mo diri wa mi gi-expect. Thank you Kuya Atoy Charles. Thank you Kuya sa pag-invite Hapong mo ka. diri. Sana all. Na may kuan diri taga Thailand. Thank you kayo bitaw Kuya kay nalingaw pud mis amo ang pag-ari diri. First time na mga gisponsoran me. Yes, unya kuan sad. First time na mga mag kuan nga camping with kuan na With reggae. band. Oh. Char. Nas kay howd kay gila mga. Very Ilang kuan. food nindot jud kayo. lami sad. Worth it jud kayo guys. Usa pud min sige paabot. Kung nasa sila sunod nga concert, nasa sila sunod nga nga ni banda kay alin na mo. Next. Dali Ayun na mo padug po kuan. agyanan guys kay di jud mo malapok. Mo kanang murag ikuan jud nila tarong jud nila agdan ba kay aron di maglisod ang mga campers. Like no with big graba ang mga dalan. Char. So mao na to guys, daghan kayong salamat Sa Johannes. daghan kayong salamat and kanang kita-kita kids. What? Sa ninyo ay nagsunod na mo nga mga vlog. Thank Guys, you. happy to 1K guys. Wala kong subscribe. Thank you so much and also to Johannes Farm. Bye-bye. Yeah.